Tanang department head. Niadtong Lunes gimando ni Mayor Michael Rama ang hingpit nga pagpasira sa bagsakan nunot sa nagkadaiyang mga reklamo gikan sa napakabanang lungsuranon. Tuod man, hingpit dayon gi-implementar sa market administrator inabagan sa probe ug CCDRRMO ang kamanduan sa mayor. Bisan og wa pa hingpit nga nahuman, mukabat sa 20 ka mga stallholders ang daling gipabalhin sa Pasel Fish Market. Remember what I want you to do, bagsakan, implement it today. Robert, implement it today. You can hit that area from another area. I know that. I know that terrain. Gilimpyuhan o gitangtang dayon sa naasoy nga grupo ang tanang naka-obstruct sa kadalanan og area dool sa Pasel Fish Market. Tigom dayon ni Market Administrator Robert Barquilla ang mga fish vendor sa Pasel Fish Market ug sa mga stallholder sa bagsakan sa SRP aron ipahibaw nga ipabalhin na sila. Dapat mo-cooperate sila sa gobyerno kay kayuhan naman sana nila. Nga besides makita man pod nila nga nindot na ang ilang pwesto diri kumpara sa Picas Building. Gipahayag sab ni Barquilla nga hingpit nilang ipasirado ang bagsakan sa SRP kung makabalhin na ang mga stallholders paingon sa Pasel Fish Market. Definitely i-close na to siya dito. Posible ipa-dismantle na po nato ang maong area kay i-clear na to dito. I-kuha na to sa original nga kuan kanang unsay ihang hitsura sa una ibalik na to. Ang Pasel Fish Market adunay duha ka building. Ang sa Annex 1 mao kadto ang bagong building kun diin moabot sa kapin usa ka gatos nga vendors ang maokupar samtang sa Annex 2 maong balhinan sa 20 ka buok nga legitimate stallholders gikan sa bagsakan. Karon nga nabalhin na ang bagsakan sa Pasel Fish Port, kipahayag ni Barquilla nga mas dali na kining maadto sa publiko. Ilang plano nga mas paninduton pa ang maong dapit.